matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Lunes karon pizza 17 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonibi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa itong mga balita, construction sa duha ka story tenement housing gisugda na. Iligan high performing sa 2023 Peace and Order Council audit. City Treasurer's Office gipahayag nga walay pag-uminto sa buhis sa Iligan. Sa kauluhan, kill treat ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa mga senador ipasilip sa National Bureau of Investigation. Most wanted nga Korean national sa South Korea ana sa mga kamot sa Bureau of Immigration. Philippine Coast Guard malampuson nga gikompronta sa ang Chinese Coast Guard vessel sa baybayon sa Zambales luyo sa daotang dagan sa panahon. Balita sa gawa sa nasod, Thailand giputlan og power supply ang ana sa Myanmar border. Balita sa kinabuhing Kristohanon, militia genocide sa Sudan nakaapekto gyapon sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gisugda na ang konstruksyon sa duha ka story tenement housing nga nasa Vista Village sa Barangay Dalibugan, Indakbayan, Siligan. Sa opisyal nga launching ni atong Pebrero 13, gibutyag ni Mayor Frederick Siao nga katumanan kini sa Urban Poor Facility nga matagae kon wala mahatagi o pagtagad sinilabayng mga panahon. Dugang ni Mayor Siao nga pag tinabangay adunay klaro nga direksyon og maangkon ang kalambuan. Gigahinan sa lokal nga kagamanan ang proyekto og 27.9 milyones pesos. Lauman nga matapos ang naasong proyekto sa Enero 2026. Ang seremonyas gipanguluhan sa Housing and Resettlement Office, Department of Human Settlement and Urban Development, Konsyal Betty Salsos, ang Committee on Housing and Resettlement og mga opisyal sa barangay. High performing ang rating nga nakuha sa Iligan City sa 2023 Peace and Order Council audit nga gihimo sa Department of the Interior and Local Government DILG o Bureau of Local Government Supervision, Local Government Relations Division. Nagpasabot nga nasunod sa Peace and Order Council sa Iligan ang ilang function, mga responsibilidad base sa Omnibus Guidelines for Peace and Order Councils. Kini nga mga function o responsibilidad gilangkuban sa organisasyon, pagpahigayon og mga meeting, paghimo og mga palisya, plano og budget, general supervision, innovation results sa peace and order public safety situation dinhi sa syudad, pagsulbad sa krimen sama sa illegal drugs, insurgency og violent extremism, pagsiguro nga luwas ang publiko, gender sensitivity o partisipasyon sa katawhan. Usa ang performance rating sa
Peace and Order Council sa mga criteria o requirements sa Seal of Good Local Governance. Ang Peace and Order Council usa ka kolaborasyon sa LGU o law enforcement agencies. Sa tuig 2023 gi-audit sa DILG ang performance sa 17 ka mga regional Peace and Order Council o 82 ka provincial Peace and Order Council, 149 ka City Peace and Order Councils o 1,485 ka Municipal Peace and Order Councils. Gihimo sa DILG ang audit sa tinguha nga maestablisar ang usa ka malinawon o adunay seguridad nga komunidad nga kinahanglan sa pagpalambo sa ekonomiya. Giklaro sa bagong City Treasurer nga si Attorney Laurentino Badillas nga wala nag-increase o nisaka ang koleksyon sa buhis sa Iligan. Sumalap pa niya nga nakabase gihapon ang amended 2010 na Revenue Code ang pagkwenta sa voluntaryong buhis. Gipasabot usab ni Maria Nympha Briones sa City Treasurer's Office nga ang bagong negosyo ang wala pa nakabayad og business tax kay wala pa man kini na deklara og kita. Ang bayaran lamang nini mao ang regulatory fees sama sa permits og other charges nga mandatory matag tuig apan ang pag-renew nila og aduna nay kita sa tindahan. Basihan nila sa kompetisyon ang income tax return. Usab sa gikuhaan og basihanan ang resulta sa gihimong tax mapping operation ang City Treasurer's Office sa matag barangay. Diin gasurvey ang buhatan sa mga negosyo og kun pila ang kita matag adlaw, gasto og rental. Dugang usab nini nga ilang barangay clearance fees nga giusa og singil sa ilang system. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon ang DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gihangyo ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong sa National Bureau of Investigation NBI nga imbestigahan ang nahimong pamahayag baguhay lamang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mahitungod sa pagpatay sa 15 ka mga senador aron makalingkod ang iyang mga kandidato. Sumala pa kang Adjong kung naglusad og investigasyon ang NBI sa sumala pay pagpanghulga ni Vice President Sara Duterte batok nila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Aranita Marcos o Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kinahanglan usab nga susihon ang mga pamahayag sa kanhi Presidente sa usa ka pakigpulong sa San Juan City. Nagsulti si Duterte mahitungod sa nagsingabot nga piniliay o sa kasamtangang komposisyon sa Senado. Sa iyang pakigpulong nagsugyot siya og usa ka radikal nga pamagi aron masiguro nga modaog ang iyang mga kaalyadong kandidato. Ang iyang pamahayag ang gisugat sa kusog nga hiyawan gikan sa iyang tigsuporta nga dungan usab sa pagsinggit og kill. Gihatagan og katinawan ni Adjong nga dili ang iyang baliwalaon ang maong mga pulong, mas labaw na nga adunay mga higayon nga ipahigayon sa mga tigsuporta ni Duterte ang iyang gipanulti. Gilakbitan usab niya nga bisan na mahimong ipamugos ni Duterte nga binuang lamang ang iyang mga gipamulong, apan sumala pa niya dili pwedeng itago sa joke ang pagpanghulga sa mga senador. Tungod ini giawhagan niya ang National Bureau of Investigation nga susihon kung ang naasoy mga pamahayag labaw na ang mga gitumbok nga kriminalidad mao ang sakop sa gipatuman nga mga balaod. Gikompirmar sa Bureau of Immigration nga gihuptanan nila ang Korea National nga si Cho Huyong tungod sa fraudulent o investment scam nga kasong giatubang nini sa South Korea. Ang 35 anyos nga Korea National ang naaresto sa mga operatiba niadtong nakalabayng Miyerkules sa iya ang gipuy-an sa Cruzada Street, Makati City. Gilusad
nga positive search unit sa BI. Sumala pa kang Immigration Commissioner Joel Anthony Viado nga ang pagkasikop ang gipahigayon base usag sa mission order nga iyang gipagawas sa hangyo sa gobyerno sa South Korea nga nagtaho sa presensya og illegal nga binuhatan ni Cho sa Pilipinas. Si Cho ang adunay duha ka arrest warrant gikan sa korte sa South Korea nga nag-akusar kaniya sa mga fraudulent schemes hinungdan nga daghan ang mga nailad dining mga Koreano. Ang usa ka warrant ang giisyu sa Buko District Court sa Seoul niadtong Abril 12, 2022 human giakusahan si Cho sa pagpangilad pinagi sa paghatag og walay kantidad nga kolateral alang sa mga loan nga nakuha niya gikan sa mga biktima. Ang kantidad sa kinatibuk ang nakuha niini sa mga biktima mokabat sa 2.6 kon 2.26 bilyones won o gibanabanang 1.4 milyones dollars. Samtang ang usa ka warrant ang giisyu batok ngadto kaniya niadtong Enero 2023 sa Seoul District Court human siyang giakusahan sa isa pa ka kasong pagpangilad kung asa nailad niya ang mga biktima nga magpahulam kaniya og kantidad nga 74.4 milyones won o sa gibanabanang $53,000 sa pasalig nga bayaran niya kini gamit ang cryptocurrencies. Malamposon nga napapahawa sa Philippine Coast Guard ang 134-meter China Coast Guard vessel 5303 luyo sa datang dagan sa panahon. Dagko ang mga balod og maabot sa 5 ngadto sa 8 ka metros. Sumala pa sa pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, ang China Coast Guard vessel 5303 maoy nahimong hulip sa China Coast Guard vessel nga 3103 nga nauna nang nasigpatan sa nasyong pwesto sa katubigan sa Zambales. Gipasiguro ni Tariela ang tanang crew o staff sa BRP Cabra nga padayon anaa sa baruganan og nagpabiling lig-on sa ilang misyon nga bantayan og idokumento ang mga illegal nga pagpatrolya sa China Coast Guard sa West Philippine Sea. Sa pagkakaroon, malamposon nga napapahawa sa halos 95 nautical miles gikan sa Pampang, Zambales ang China Coast Guard vessel samtang padayon usab nga pagpaniid sa Philippine Coast Guard sa mga aktibidad sa higanting barko sa China sa West Philippine Sea. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipatuman sa nasod sa Thailand ang pagputol sa power supply ngadto sa mga lugar nga haduol sa border niini sa nasod sa Myanmar. Sumala pa sa gobyerno sa nasod, lakang kini sa nasod aron nga mapugnan ang mga illegal nga kalihukan og mahanaw ang mga nagbabag sa kalinaw og seguridad sa nasod. Dugang pa sa gobyerno na ila ang tulo sa 5 ka mga lugar haduol sa border nga gitutukuran sa mga illegal nga kalihukan sama sa human trafficking, money laundering, call center scam o transnational crimes. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gideklara sa nasod sa Amerika nga guilty ang paramilitary forces sa Sudan nga Rapid Support Forces sa pagpatuman og milisya genocide sa nasod. Tungod dinhi nakaapekto ang nasong krimen nila sa kinabuhi sa mga Kristohanon sa nasod. Hinungdan nga adunay hulga sa mga kasimbahanan sulod sa Sudan. Sumala pa sa taho anaa sa 165 ka mga kasimbahanan ang kasamtangang nagsirado sugod kaniadtong tuig 2023 tungod sa instability. Dugang pa sa panagbangi ang kasamtangang nga gipatuman nga pagpamumba o pagpangatake sa Sudanese Army ngadto sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayon makaapektar sa eastern section sa Northern Luzon, Intertropical Convergence Zone. Ang padayon makaapektar usab sa mga dapit o dagan sa panahon sa Southern Mindanao. Northeast monsoon o hanging amihan na makaapektar sa dakong bahin sa Northern Luzon.
ang Batanes, Cagayan, Apayao, Isabela, Aurora, Palawan, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ug ang Mindanao makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan karong adlaw kini epekto sa Serline, Intertropical Convergence Zone, Easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:19 ug mosahop unya sa alas 6:01 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.